just as He chose us in Him before the foundation of the world. Gipili kita sa Ginoo sa wala patukura ang kalibutan. The first blessing is election. Election. Na word diha nga chose, di ba? Chose, meaning, kung naagani pilio, na pwede dili pilion. Now, kita, sa wala pa kita nagpili sa Ginoo, gipili na ta daan sa Ginoo. Mao na nga, maluwas kita. Muna kita karon nga gatuo ka Jesus Christ, luwas kita nga naman mga pinili man ta sa Ginoo. Unsa ka? Santo ka, gilahi ka, gipanalanginan ka. Pagka verse 4 gi-specify kung unsa ang blessing nimo. Pagka verse 4 ang unang nga blessing ang gisulti, gipili ka, gi-chose ka before the foundation of the world. Usa kini ka proof mga igsuon nga ang tao pwede gid siya maluwas 100% bisan pagbuhi pa siya diri sa kalibutan. Dili na kinahanglan mag-wait pa ka mamatay, ayha ka maluwas. Dili kinahanglan nga malangit pa kadaan, ayha ka maluwas. No. Bisan pag napakasayuta, galako-lakaw kasayuta, pwede na ka maluwas 100%. Gani, gipili na kadaan sa wala patukura ang kalibutan. Ikaduha nga word, that we should be holy and without blame before Him in love, having predestined. Kanang word nga predestined, meaning gidestined ka before, no? Before, destination. Before panatukod ang kalibutan, gidestined na ka para mahimo nga anak sa Ginoo.